Barangay sa Dawis, sa probinsya sa Bohol, tisa nahibugso kini usa ka maanyag nga talan-awon nga misikat sa tibuok kalibutan ug gidansa og mga turista nga nagagikan sa nagalain-laing suot sa kalibutan. Kini mao ang usa ka lahon. Kini nga lamong na-discovery kini sa usa ka mag-uuma samtang naghilo siya sa iyang luna. Nakita niya ang usa ka lungag ug iya kini gihagbungan og bato ug nadungog niya ang usa ka kasaw sa tubig sa ilawom sa lungag. Nagbutang siya og usa ka hagdan aron iyahang masuta ug unsay naa sa ilawom sa maong bangag. Ug iyahang nakita ang maanyag nga langub diin adunay porma sa mga stalactite ug stalagmite. Ug aduna usab kining tinaw nga tubig nga pwedeng makaliguan. Kini nga langub giila kini sa tawag nga hinagdanan kay nga misikat sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa social media sama sa Facebook, YouTube, Instagram o uban pa nga hangtod karon gibisita sa daghang turista o kini usab nahimo panginabuhian sa mga lumulubyo sa barangay Binag. Mao kini ang hinungdan sa pagsaulog nato aning hinagdanan festival nga pagahimuon nato karong hapunan. Inubanan sa pagpaningkamot sa mga miyembro sa sangguniang barangay nga pinanguluhan ni Kapitan Rick Pujas ug sa mga sangguniang kabataan nga pinaagi ni SK Chairman Marian Daphne Tare. Hagdanan Festival 2025. Tara! Ato na ka!
number 6.